kabalaan gyud. Dili ka manitog nga imong pagkalabaw. Ikaw labing balaan sa tanan nga tanan. Hinahiyahugahong labaw sa nangutang. Balaan kang naglari, matarong o putli. Walay gamay nga apan kay ikaw ingpit man. Kani mo way iktan, di walay ikaindi. Bisan unsay ipul, ipagpasibala man. Ikaw labing halang, dun labihan katahong. Way makatandini mo sa pagkamatarong. Ang imong pagkatahong labaw sa kaayo. Matahong sanang tahong walay makatugtong. Hinahiyang balaan, di andam ka na mo. Hinahiyang hinahin kami nakabahin. Sa imong pagkalabaw kami nakaambit. Sa ikaw mo'y sun